Iskan lima mo, di ako mo makabira. Ay, bag maipit dyan ba? Oh no! Kini murag kwartahan ni. Ako rin ba? Yatag na lagi ba? Para dili ka masakitan. Ayaw ba? Uy, ba? Di lagi ko! Tabang! Nagkamatay! Patay, guldag sa kalma. Tara, tabangan na to! Lagi ba? Iskan lima mo, di ako mo makabira. Ihatag na lagi! Kawatan kang dako ba? Ay, bag maipit dyan ba? Murag dako-dako nagsulod, boss ba? May gani, nakuha na to. Abiyan. May sulod. Nakuha yun akong bag! Okay na natin. Kung marama sila, mas marama ta! Ay! Unsa pa! Kakuhaan niyo eh. Ay, akong pitaka. Oh no! Yate, naisahan dyan ta. Mas! Dating gawin na po! Let's go, boss. Kawatan dito, itong kawatan. Na?